Sa makausapa, maing buntag sa tanan. Atong ibanghilyo karon nindot kaayo. Maigsoon ang yawa nakailagyod ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay sa dihang wala pa siya nahimong yawa, anghel pa siya sa una, iya man ang karaan nga amo. Sa dihang yawa na siya, dili na niya amo si Ginoong Hesukristo, kundi nahimo na niyang kontra og iyang amo, mauna si Satanas. So, mauto nga kailagid kayo siya. Kung atong mabasa ang Ebanghelyo, nga si Kristo niadto siya sa Kapernaum, kanang Kapernaum mao kana ang lugar diin nag-transfer siya kay siya Nazaret nun man. Pero sa dihang nagsugod siya sa iyang ministry, wala na siya nagpuyo sa Nazaret, dito na siya nagpuyo sa Kapernaum, nga kilid lang gyapon sa lanaw sa Galilea or the Sea of Galilee. Okay? O nagtudlo siya sulod sa simbahan, sa sinaguga. O dito kuno sulod sa sinaguga na ay giyawaan. Sulod sa simbahan na ako nung giyawaan nito. Kahadlok, no? O iya na yung natingala ang mga tao, ang mga eskriba or ang mga magtutudlo sa balaod, tungod kay lahi ang estilo ni Ginoong Hesus sa iyang pagtudlo o pagwali o pagpanulti. Kay naay authority. Sila mo ingon man dito nga mo quote sila sa scripture, mo quote sila nga matod ni Moises, matod sa Ginoo, pero si Kristo lahi ang iyang tinudloan. Kay diretso gyud gikan sa iya. Okay? Og dito na ay tao nga giyawaan og niingon siya nga unsay imong tuyo kanako? Kristo, a Christ of Nazareth. Unsay imong tuyo kanako? Ingon ang yawa nga kailar bagay ko nimo. Okay? Ingon siya nga nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. O unsa man giingon ni Hesus? Ingon siya nga hilom. Paghilom. Okay? Og iyang gipahawa ang yawa sa lawa sa tao dito sa sinagoga. Og niingon dito nga iyang gipakurog. Gipakurog niya, murag nag-convulsion ang tao og nisinggit siya. Lain paminahon siguro kasi strange nga voice og nihawa siya sa lawas. Maigsoon, kung mo tan-aw ta sa the book of Ezekiel chapter 28, dito gidefine sa chapter 28 kung kinsa ni Yawa, kinsa ni si Satanas, ug asa ni si gikan. Naingon dito sa English, angels exist before the creation. Sa wala pa buhata ang kalibutan, nanay mga anghel, uban sila sa Dios. Og niingon sa Ezekiel 28, your heart became proud on account of your beauty, and you corrupted your wisdom because of your splendor. Lucifer apparently became so impressed with his own beauty, intelligence, power, and possession that he began to desire for himself the honor and glory that belong to God alone. The sin that corrupted Lucifer was self-generated pride. Maigsoon, klaro kayo nga si nay usa ka anghel nga giganad og Lucifer. That means light bearer, nga nagdala sa kahayag nga anghel, nga na-impress kayo siya sa iyang beauty. Iyon siya kagwapo, kaambungan ba kay nako? O na-impress kayo siya sa iyang intelligence and power.
sa iyang kaalam ug ang iyang gahom. So beauty sa iyang kaalam, sa iyang gahom ug sa iyang posisyon. Tungod kay ang uban po nga scripture, aside from the fact na nag-mention nga si Lucifer was so handsome, he is also a leader of praise and worship. Usa siya nga light bearer, na siya beauty, na siya power, na siya intelligence, and he was so impressed with himself. Insa ka grabe kaambungan kinako. Og dito ni sulod ang garbo. Ingon siya, pwede man di ko mahimong sama sa Diyos. Kaya nakita niya ang Diyos nga simbahon sa tanang mga anghel, pero siya ang nag-prepare o nag-lead sa pagsimba. O na siya yung mga followers po, na po siya mga entourage, nga masugo ba, oy, kana i-ready na, kaya magsimba na ta. Na siya yung mga followers nga mga anghel. O nakita niya nga gisimba nila ang Diyos, o nakita ni Lucifer nga nindot mo na kay kasimbahon po ka. Moto siya nga nag-resign. Siya sa iyang pagkaanghel. I-check, kaya man din ako ni. Sisiw raman eh. Nasiguro siya gusto ipabuhat sa Ginoo, niya ang Ginoo ingon nga ayaw. What? Gusto ni Lucifer nga i-implement na ASAP Lord, as soon as possible. Isa kaya man ako na dahil Lord, ang imong gibuhat Lord. Mas master pa man ko nimo gali siguro, kay mas ambungan pa man ko nimo. Unya na ko siya mga sumusunod. Na siya mga angels. And the angels turns into minions. Na siya mga followers. Sumutungan lang, ang iyang gibuhat ni Lucifer, nagko siya, nagkudita. Okay? Nag-resign siya sa iyang pag-anghel o iyang gigubat ang Ginoo. Naman siya mga followers po, katong mga anghel po dito nga uban niya, uban to sila. So gigubat nila ang langit o gisipa siya sa Dios o gipalagpot ngadto sa kalibutan. God and Satan conflicts was ancient. God was the bossing. O ingon si Satan, kaya na ko ang mahimo sa Dios. And pride or ego, maoy ni sulod ni Lucifer. Unsa gyud ang pinakauna nga sala ni Lucifer? Ang iyang garbo. Garbo. Maigsoon, basta naatanan niya ang kalibutan, di gyud madetach ang garbo. Mao bitaw ang tao maningkamot gyud nga nindot og balay. Kay garbo man gud nimo sa imong mga silingan nga makita sa imong silingan nga ni asinso na gyud siya kay nindot yang balay. Ang tao gusto gyud ato nga makahuman tag eskwela kay niingon man ang kalibutan gud nga kung wa kay grado dili ka in. Di ka sabay sa uso. Unsa man na? Pride ba gyapon na? Kanang nindot kay dato nga mga butang. Di gid malikayan nga daygon ka sa tawo nindutan nimo kuan oy. Sanina oy nindutan nimo attire oy. Sada ba kasi bubuhok? Di ba? Dili malikayan ba nga ganahan ka, makuan ka, flattered ka. Pero kung Kristohanon ka, mubitaw gyud sa Ginoo nga you must guard your heart. Bantay gid imong kasing-kasing. Kay pwedeng ka ma-fall into temptation to praise yourself. So, ang sala gani sulod kang Lucifer or ang iyang gidaladala ngano nag-rebel siya against sa Ginoo because of pride. Because he want to be like God. Kita, to be honest, we are like God because we are created according to the image and the likeness. Ang kanang image mo nagdagway, pero ang kanang likeness mo nang batasan sa Dios. Ang hulagway ug ang batasan sa Dios naa na sa ato. Pero lahi po na magkigtupong ta sa Ginoo.
Kay you cannot be. Because we are called to worship Him. Okay? Muna atong demarcation line. Muna ang atong margin between you and God. We must praise, honor, and worship Him. Because praise, glory, and honor, and worship belongs to God alone. Dili na angay sa tao ang mga pagdaig o mga pagsimba maigsoon. Ang pagdaig o pagsimba para na sa Dios. Usahay kaning pagdaig atong dawaton. Delikado kay na siya kay nay uban nga mga tao nga dili sila makahandle sa mga pagdaig sa katawan. Kanang daigon kasi mong isig katawo, gitikon mura ba pa ingon ni digong aglana mulanay man sa dagatong atay. Kinang inana ba? Mga flatterous nga mga words, flattery. Bantayunon kay na. Kay gano ang tao yo dian nga kalibutan ganahan ta nga taas tag maabot nga kinaadman, makabalay tag nindot. Well, comfort is naman ang comfort. Pero usahay yun ng pahipi ni ana ang pride. Kay mahimong garbo sa itong mga anak, mahimong garbo sa itong mga apelyido. Garbo. Di ba? Pero at the end of the day, dili ba gina siya kwintahon sa Ginoo, mga tanon ka, dito na ka sa langit, kumusta ang imong garbo? Kung unsa na kadako? Di ba? Pag abot ito sa langit may suod, dili man mangutada ang Ginoo ni ana. Lucifer with angels with him resigned and made their own kingdom. Si Lucifer kuno uban sa iyang mga angels nagresign and they turned into Satan and demons and they made their own kingdom. The bearer of light became the prince of darkness. Da lagi. Imbis kay siya ang tigdala sa kahayag, dahil mo na siya prinsipe sa kangit-ngit. Dito sa langit, naay dakong gira. Sa dihang gihimo sa Dios ang kalibutan, iyang gihimo ang tanang klase sa mga mananap, tanang klase sa mga trees, plants, nagkamang mga mananap nga di makita sa mata o mga mananap nga dagko kayo para sa mata, sama sa dinosaur. Naala kompleto nito. O gihimo sa Ginoo, naghimo siya dito og tanaman, the garden. O dito sa garden, dito sa paraiso, naa dito tanan eat all you can. Pero ang diet dito, prutas. Wala pa man sa unay kuan karne. Wala pa may litson sa una. Sa panahon ni Adan o di iba. Wala pa'y kinilaw. Ha? Wala pa ng kanang mga papaitan. Kanang atong paborito kayo ng mga kanding. Wala pa na. Sa una, ang diet sa una, prutas. Pero ang tao mangod, tanawan na inyong ngipon, kanang ngipon sa tao. Tanawan ng ngipon sa mga carnivores. Kanang kuan ba? Kanang hili o karni ba? Leon, tigre, iro, iring. Tanaw ilang mga ngipon, di ba mga hait? Ikumpara ang inyong ngipon o ngipon sa iro, di ba lahi? Kaya ang kanang ngipon sa iro, na sila power to tear, meats. Kaya nila nga kanon ang raw, hilaw nga karni. Ang ngipon sa tao, kung tanawan mo na imong ngipon, sama na sa kanding, o baka, herbs. Kaya ang diet gid sa tao originally, dili gyud karne, kundi dili prutas. Mauna nga sa pagpakasala sa tao, bisan unsa lagi kaon dag ang sakit, bisan unsa lagi sakit ang diabot. Kaya di magid na design ang karne actually. Prutas gyud. Mauna nga kung advice sa inyo, kung gusto mo manambal, kaon mo prutas. Pangitalan lang walay kalburo. Kanang mga gipugos o pahinog. Now, gibutang sa Dios ang lalaki o babae dito sa garden. Kinsa man to? Ang atong nanay o tatay.
Kung kana ang inyong DNA karon, kuhaan mo og sample sa inyong cells. Tanaw na inyong Y, X, and Y chromosomes ninyo. Ang inyong DNA pareha na ni Adan ug ni Iba, kay ato to silang mga ginikanan. Og dito, gibuhat sa Dios ang bitin. Atong istorya tagaro na kay mubalik man siya sa Ebanghelyo. Ngano na ayawa dito atong tanaw kung unsay nahitabo sa unang panahon. Naigira sa langit, unya human sa gira sa langit, gisipa si Satanas, gibuhat sa Dios ang kalibutan, o gibuhat niya ang tanang mananap, akit ang bitin. O ang bitin maro kayo ni. Sa talan mga mananap nga iya gibuhat, usa ni ang bitin kay swindler ba, scammer kayo. Abtik. Nisulod si Satanas sa bitin. Wala niingon nga ang bitin Satanas, kundi nisulod siya gadto sa bitin. Dito sa garden, og niingon siya ni Adan og ni Iba, nga lami kay ni nga prutas. Kan-an ninyo ni. Unsa to nga prutas kaha? Nga kanang makatintal kayo sa mata ba nga prutas unsa kaha? Wa man ingon ang Genesis dito nga apple. Ato-ato or mara prutas man nga nagbitay sa kahoy. Kay kung grapes pod, wa man nagbitay kay nagvine man ang grapes. Vining man na siya kanang mura man siya dragon fruit. Magvine. Mangga posible sad. Di sa tudurian, kay di man naay sa mata. Kanistil. Kay kaano kanistil? Kinsay na ka kanistil ribi kanistil. Nakatilaw ng kanistil. Oh, kato nakatilaw og kanistil mga karaang tao to. Mga patadon karon wala kay kanistil. It was good to their eyes and it's so enticing. Kato nga prutas ang description. Og unsay mahitabo? Gip hatag sa babae ang prutas. Og iyang gitilawan, og gitagaan niya ang lalaki. Maro gid ni kay bitin. Kabalo gid niya kasi Adan di gid niya maisahan. Didto siya sa asawa. Kay ang asawa kaya mo niya yung bana. Di ba mga asawa? Kaya ra gid bana nito. Ato pa rin pa squat thrust, push up, sit down. Kaya gid sa asawa. Kay na ilang power to manipulate sa ilang husband. Mupuna sila. Muna ang ilang kuan kanang wizardy. Diya ilang power. So ang gibuhat sa bitin, kay di man niya kaya ang lalaki. Di man niya kaya ang lalaki, kaya ang lalaki na may wisdom sa Ginoo. Strong man kay ang lalaki. Dito siya sa asawa ni Labok. Pag tilaw sa asawa, iyang ikumbinsi iyang bana. Kung di mo sugot ang bana, walay dulog. Wa da. Ingon ni bana, away tinod aday. Ato ni kanutan ng pagkaon ni lami mo ni kay di, di ba? Wa da. Naluya. So karon dito nagsugod ang sala. Kaya nga naman, ang gi-promise manggod sa bitin, kumukaon ka na nga prutas, mahimo kang sama sa Dios. Maabrihan imong kaalam o imong kahibalo. Ngano si Lucifer? Nakasala siya sa Dios? Ganuman. Tungod kay gusto siya mahimong pareha sa Dios. Kaya tanaw ni Lucifer, kagwapo na ko kaayo, ka-bright na ko kaayo, ka-powerful na ko kaayo, daghan kong mga followers ng mga angels. Pwede man na ko mahimong pareha sa Dios. Pagsulod niya sa halas, unsay iyang giingon sa lalaki o sa babae, kaon mo na yung kahoy kay maabriin nyo sa labutan o mapareha mo sa Dios. Unsa man tong sala? Chicken, pride. Pride, garbo. Maigsoon, bantunon tayo ang garbo. Kay ang Pilipino, kapobre-pobre, apan taas taong. Kamu na ingon na. Taas ng height, taas ng pagtuo. Okay? Now, nakasala ng tao. Kaya nakasala man si Adan o si Iba, ang atong ginikanan, ang mga sala pod, kaya nanganak man sila. Ang mga anak, nakasulod sila sa inheritance tax. Natay inheritance tax. Sa lakton ng pagkasulti, na-inherit na to
ang DNA sa atong ginikanan. O akip ang sala, nisulod pod kanatong tanan. Dito nagsugod ang tanan sa garden. Bantayan nyo na garden. Sa diyan si Kristo ni ani sa kalibutan to fix what was broken. To fix our sin. Ni ani sa kalibutan kay para ang tanang tao wala naman tay paglaom. Kay nganuman ang panghinadlok ni Satanas sa ato mga igsoon kani magid ang kamatayon. Okay? So ang mga tao wala na paglaom. Ni ani si Kristo og iyang gifix ang daot. Sa dihang nagsugod siya sa iyang the passion of Christ, nagsugod siya sa garden. When man fall in the garden, Christ in His passion, He began in the garden of Gethsemane. Di ba? Nagampo siya sa garden, sa Gethsemane. O si Adan o si Iba, nakasala man sila sa garden. Dito po nagsugod si Christ. Kaya di man mo nakasala sa garden, I will begin in the garden to fix and to reverse everything. O dito sa cross, kinsa man, unsa man tong lansangan ni Kristo, puthaw kahoy. Aman si Kristo gilansang sa puthaw sa kahoy. Si Adan o si Iba, aman sila natintal. Di ba katong nagbitay sa kahoy nga maghatag og kaalam og kahibalo? Ang prutas, dito sila natintal sa prutas nga nagbitay sa kahoy. Og si Kristo nga gilansang sa kahoy, nga nahimo siyang the first fruit of Mary and Joseph, because si Christ is nahimo siyang, He is the only fruit, the first and the only fruit of Mary and Joseph. The first fruit of Mary nga iyang unang anak nga nagbitay sa kahoy usab. Nga kung kan-o na to na siya, ma-reverse ang tanan. Nakita ninyo? Nakita ninyo kung giun sa pagbuntog, giun sa pag-conquer sa Ginoo ang kamatayon? Nga sa diyang tao pinaagi sa prutas, nga nagbitay sa kahoy, si Kristo po nga nahimong prutas ni Maria, the first fruit of Mary. Di ba kalang mga unang anak niyo, the first fruit? Nga nagbitay sa kahoy, kung atong kanon ang iyang lawas o inumon ang iyang dugo, ang tao dili na sad mamatay. Kay ang tao namatay man, gikan sa pagkaon, pinaagi usab sa pagkaon ni Kristo, ang tao makabaton og kinabuhi. Indeed, the tree of Calvary, man died by eating the fruit of the tree. Man lives by eating the fruit, the first fruit of Mary that hangs on the tree. Maigsoon sa tinuod lang, after the death of Christ, ang gibuhat ni Kristo niadto siya sa Hades. 3 days. Kato pagkawala niya, ang iyang espiritu, naraman ang iyang lawas. Okay, kaya digibutan mo to sa tomb. Pero iyang espiritu, niagto sa kalibutan sa mga patay, o iyang gisangyawan ang mga tao nga wala nakaila kaniya. Muna ka ng ilang giingon nga, just for the sake of, kuan lang, istorya lang. Si Judas ba kuno naluwas or na impierno? Katong disipulo ni Kristo ba? Nga nagbudhi kaniya. Gibudhian man siya. Unsa man to? Luwas to or kuan? Kaning impierno? Ginoo ray na sayod. Pero, sa pagbudhi niya ni Kristo, di ba naghikaw si Judas? Nagpakamatay si Judas? Namatay. Ang iyang kalag niagto sa kalibutan sa mga patay, sa Hades. Dawbi kay si Kristo, una man namatay si Judas. Unya si Kristo po, niagto po sa kalibutan sa mga patay. Posible nagkita sila dito. Yes. Pagkita nila dito, nangayong pasahilo si Judas, luwas si Judas yapon. So, posible ba? I mean, story na lang, only God knows.
Pero only God can judge, actually. Pero ang purpose ni Christ, ngayon niagto siya sa kalibutan sa mga patay, kay iyang sangyawan ang mga tao, gikan ni panahon pa lang ni Adan, ni Seth, katong panahon sa luno, panahon ni Noah, panahon ni Moises, panahon ni David, ni Solomon. Iyang sangyawan tanan kay wa pa man to nakaila ni Kristo. Kita sila ni Kristo, wala man. Giprophesy lang nga mataw ang Mesiyas mangluluwas sa kalibutan. Mauto ni agto siya sa kalibutan sa mga patay, iyang gisangyawan ang mga tao didto. Og iyang gibuntog ang katapusan, maigsoon ang pinaka inalini. Ang pinaka panghinadlok kay ni Satanas sa mga tao kabalo mo unsa? Unsa man. Samtang na tala ng kalibutan. Unsay pinaka life threatening kay nato? Tama. Kada mamatay ka. Kay ganuman mahadlok ang tao nga mamatay. Kay wa ba gud ta kasabot na ay libro sa Iskathan, Hope to Die. Is one of the kaning Roman Catholic scholars, no? Hope to Die. Mura na kang Saint Peter, kang Saint Paul ba to live is Christ but to die is gain. So, ang panghinadlok ni sa tala sa ato, kanang mamatay ta, kanang masakit, kunya mamatay dayon. Muna ang iyang winning point. Actually, munang gi-address ni Christ dito sa Calvary. Munang iyang gi-address dito sa Hades, muna iyang gi-address sa cross. Nga ang kanang kamatayon, iyan ang gibuntog. O kita bisan tuod mamatay tanan nga lawas, dili na ta mamatay sa kalag. Kay nganuman gitagaan na ta niya og paglaom, kay kung mutuo ta kaniya makabaton kita og kinabuhing walay katapusan. Mauna nga ang mga yawa mga demons became powerful based on the power we gave them. Maigsoon, ang gahom sa yawa, nagdepende lang na sa gahom nga atong gihatag sa ila. Nag-gets ninyo? Ang gahom nga naa nila, actually, na sila influence. Okay? Pero kutob na lang sila sa hurab-hurab, kaya dili gila sila makapatay na to. Kutob na lang sila sa panghinadlok. Mo bitaw nga gi-design na ka ng mga white lady, di ba? Mga tikbalang, mga aswang, mga Halloween. Uy, by the way, ay mo pa celebrate sa Halloween, ha? Kaya ang Halloween is, gi-fall na siya sa November 1 and 2 ba na? Dapat All Saints, All Souls din na. Gihimong pervert na siya nga pagtulunan sa Western, labi na sa US. Nga ang mga kadawa nila mga maskara. Giportray di ba nga naan sila ang kaning mga evil, mga minions, mga demons, no? Nagmanifest lang sa funny looks pero it's in a act of deception. Kaya naman kana inyong mga anak mga gidagko nga talawan, mga hadlukan. Di ba? Mo lang gusto sa yawa, kana mahadlok ka sige. Mao gid na ang iyang pinaka winning point. Mo na nga ang tao mahadlok na gali tag sugod nga mawad-an tag kwarta, masakit ta, maasa ta, lipay kay yawa na. Kay ganuman ang kahadlok ug ang pagtuo dili pwede mag-uban. Kung magpasulabi imong pagtuo, mawala gid ang kahadlok. Kung magpasulabi ang kahadlok, mulakaw po ng pagtuo. Fear and faith or fear and faith cannot live in the same heart. Dawbi karon kay ang yawa sa tinuod lang, kutob ra gid sila sa hurab-hurab. Panghinadlok ra gid sila kutob. And the power that they have is based on the power that we gave to them. Kay ato man sila gipansin. Ato man sila gitaga ang pagtagad nga ay yawa hadlok kay na, powerful kay na. Wa na nahimo silang powerful. Nagbase lang sa gahom nga atong gihatag sa ila. Pero kung diliin ni mo na sila bali-balihon tungod kay gamhanan si Kristo nga naa kanato kay kanila, wa mo na sila power. Bisan pag mamatay ta, so what? May noon nga agturo ta Ginoo, muna atong ipagandoy dugar ta dangandoy na kana di ba ka malipay mag-uban-uban sa Ginoo? Pila ra to kinabuhi sa kalibutan? 80, 90? After this, throughout all eternity mag-uban ka na sa Ginoo. Ug happy ka dito, wa lang kagigka na sayon. Katong gibati adad ni Adam and Eve sa garden,
Motong i-restore sa Ginoo. Mao bitaw nga ang iyang gusto nga ang paraiso, ang katong ang tao design magita sa paraiso. Mao to ang gi-restore ni Kristo kay naguba man to pinaagi sa garbo. Pinaagi pod kang Kristo, gitangtang niya ang garbo nga nahimo siyang tinunglo, gikuha ang tunglo ba sa katawhan para kita mafrita. Mao bitaw si Kristo, gitangtang niya ang garbo nga sa cross. Kabalo mo mapalansan niya sa cross? Wala na siya sa dina. Kita rin nagbutang-butang sa dina, risen Christ man eh. Pero sa tinuod lang, sadyang gilansang siya sa cross, wala kita siya pride in town. Why garbo? Wato siya sapot. Kitam tanan. So may suon, munang gina-restore ni Christ the lost paradise. Kita gyud mo puyo gid ta uban kaniya. If we know who we are, that there is Christ in us, Satan will cling from us. May suon, kung nasayod, ngano daog-daogon ang uban sa yawa? Ngano? Tungod kay nalimot ta kung kinsa ta. Pero kung masugod ng ang kahadlok, hinumdumi kinsa ka. Ikaw anak sa Dios, ikaw gibuhat sama sa dagway sa Dios, o ikaw ang batasan sa Dios na animo, we have the likeness of God. O ikaw gipakamatian ni Kristo, o ang gahom nga nagbanhaw ni Kristo gikan sa mga patay, iyang gibilin kanatong tanan, o nikaon ta sa iyang lawas og dugo, o sa diya nikaon ta sa iyang lawas og dugo, hinay-hinay ta na himong parehan niya tungod kay kung unsay kanon sa tao mao na ikaw. Hinay-hinay ta each and every day we became like Christ. May suon kung nasayod lang ka kung kinsa ka. Ang yawa gyud kulbaan gyud sa imo sa tinuod lang bali. Tinuod. Muna ako maglakaw ko kanang ingon sila nga di ka but ang yawa may mahadlok sa ako. Ang yawa may dapat mahadlok sa ato. Tungod kay makita sila nga uy, mao mo ni dagway sa kong busing sa una si Jesus Christ. Sa diyang angel pa siya. Iya man tong busing si Christ. Kabalo mo, last na lang niyo. Kailan mo ni Bongo, Senator Bongo, kailan mo ta, di ba? No? Kada si Bongo, daghan mga kabinete hadlok na na. Kaya mo muna si Kuada, Mr. Whisper. Isa ka bulong na sa presidente, Mr. President, bla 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 bla. Awa na, delikado ka. Kung negative report to. Daghan mga congressmen, mga governors, mga mayors, hadlok ni Bongo. Ngano man? Hadlok sila Senator Bongo kay si Bongo close kay sila digong. Maigsoon, what is my point? Ang kanang demonyo hadlok kay sa ato. Kay close kayo ta sa Ginoo. Kuha ninyo? Kung close kayo mo sa Ginoo, hadlok kinang yawa sa inyo. Pero kung talaga sa natang simba, layo kita sa Ginoo, mag-ulpot-ulpot ang demonyo, daog-daog ka na, kunis-kunison ka na. Di ba? So the power that they have is just based on the power that we gave to them. Ayaw sila tagay-gahom. The only way to defeat them, dot-dot sa Ginoo, dapat sip-sip kay ka sa Ginoo. Di ba? Dapat lakas kay ka sa Ginoo. Dapat close kayo ka ni Jesus Christ. Amen? Amen. Please stand.